Maigsoon, mayong buntag ka natong tanan. Ako usab gi bati ang mga Paris Pastoral Council karong buntaga, no? Isip pagsugod sa atuang Paris General Assembly. Maigsoon, adunay panultihon nga nagingon, God's plans for you are better than any you have for yourself. So don't be afraid of God's will, even it is different from yours. Nga sa ato pa daw, ang mga plano sa Dios alang kanimo mas maayo pa kaysa ato ang mga plano kapara lamang sa atong kaugalingon. Busa ayaw kahadlok sa kabubuton sa Dios, bisan pa kun lahi kini sa imong mga plano. Kana bitong nag-ingon nga kung aduna tay plano, mas adunay mga plano ang Ginoo para sa imuha. Muna karong adlaw, ug kinsa gani ang ma-elect nga mga bag-ong lumilihok sa ato ang parokya, dili ta mahadlok. Kay ako bitaw sa ako ang pagkapari sa permero, naay pagduda, naay walay pagsalig, tungod kay makaingon man ko nga sa kadaghan namo sa among mga igsuon, sa kadaghang lalaki sa kalibutan, sa taghang mga takos nganong ako paman, no? Ako sa akong kagalingon, dako kay kong plano sa akong pamilya ug sa akong kagalingon. Gani sa college pa ko, brabag aduna na ko'y mga set plan, mga objectives. Apan pag-abot nako sa human sa college, lahi ang plano sa Dios para sa ako, no? Muna atong miaging adlaw, atong Huwebes, ako mo ay nag-preside sa ikaupat nga adlaw nga nobina sa Mactan, Paris, isang pagpasaulog sa ilahang ika-30 anyos sa paghimugso sa parokya. Samtang nag-preside ko sa misa, nibalik lantaw ang tanan, tungod kay nianhang simbahana, diha man nagsugod ang ako ang bokasyon sa pagkapari o sa pagka-MSc, no? Way back 2014. Ning simba ko dihang simbahana, unya timing pod nga adunay nagkandak og vocation promotion, gipangunahan sa ato ang Padre Cora, si Father Benids Tumol, no? Sa laktod nga pagkasulti, nagsimba raman unta ko, unya ato aning pagsugod, dito na din nagsugod ang tanan sa kuang pagka-religious nga pari. Nagsimba raman unta ko, nangayo raman unta ko, Lord, sa imong mga plano para sa ako, apanlahi gyud mas dako ang imong plano kaysa sa ako, Sa laktod nga pagkasulti, magbantay-bantay mo. Kay basin usa sa inyo, nagsimba-simba raman ta, no? Basin pagkataod-taod sa ato ang Paris General Assembly or election, or usa ka ninyo ma-nominate sa mga major offices. Nganong ato maning gisaysay mga igsuon, karong adlaw gisaulog nato ang Queenship of Mary, no? Kung ato ang balikon lantaw ang kinabuhi ni Maria, kinsabay mobalibad nga si Maria usa ka ordinaryo nga inahan sa ordinaryo nga lugar, mamahimong usa
kainahan sa atong manunubos. Ang lihok daw sa Dios mga igsuon mahitabo dili lang sa sulod sa templo. Mahitabo pud kini siya sa mga ordinaryo nga lugar nga maoy ordinaryo nga tao. Ang pagtawag kang Maria nga mamahimong inahan sa atong manunubos, wala man siya gitawag sulod sa simbahan. Gitawag siya diha sa puloy-anan nga ordinaryo, diha pod sa ordinaryo nga tao. Mao nga kung adunay plano ka sa imong kinabuhi, mas nindot pod sa imong mga plano or sa atong mga plano, ubanon pod nato ang Ginoo. Aron sa ingon ni ana, mas nindot pod paminawon nga samtang naghuna-huna ta sa mga plano, ang Ginoo pod nitabang pag-unahuna sa ato ang mga plano. Sa laktod nga pagkasulti, adunay cooperation, adunay pagtinabangay, ug adunay pagpamati. Namati ta sa plano sa Ginoo nga mao'y plano sa ato ang parokya o plano sa ato ang katawhan. Ingunana pod ang kinaiya ni Maria. Sa ato ang balaang kasulatan mga igsuon, kanang gitawag og the visitation, duha ka matang ang ato ang nindot nga pagaisgutan. Kay diha sa pagbisita sa anghel, duha ka klase nga tawo ang gibisita niya. Ang pamilya nila Isabel o Zacarias o sila Maria o Jose. Sa pagbisita sa anghel nila Zacarias o Isabel, sila Isabel o Zacarias adunay pagduda sa gahom sa Ginoo. Apan pagbisita sa anghel kang Maria, unsay giingon ni Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta ang imong giingon. Nga sa English pa, I am the handmaid of the Lord. Let it be done unto you according to your word. No? Sa laktod nga pagkasulti, si Maria pagkatungog nga adunay usa ka anghel nga gipadala sa Ginoo, siya nagmapaubsanon og masaligon tungod kay sulugoon lamang siya sa Ginoo. Sa iyahang pagka-ordinaryo nga inahan og tawo, nakuha pa ni Maria ang mapaubsanon nga tagaan siya og dako nga responsibilidad sa Ginoo. Usahay sa atong pagkatawhanon, kini bitong mamahimo tang usa ka leader, officers, it's either sa government or sa simbahan, diha sa mga ministries. Feeling pod nato powerful na kita, no? Kini bitong ma-elect or ma-nominate ta isip pagka-leader or officer sa simbahan, feeling nato dako na kayta mo na usahay magbantay, magmatngon kita kay ang garbo musaka na gani sa ulo. Feeling nato mas labaw pa kayta sa tanan, mas labaw pa ta sa ato ang mga kaparian, mas labaw pa ta sa mga leaders sa atong kagamhanan, tungod kay wala man nato makita ang kining gitawag og kinaiya sa pagka-mapaubsanon. Hinaot pa unta nga diha sa usa ka leader sa matag ministries, atwa untang giyahon ang kinaiya ni Maria diha sa pagka-mapaubsanon og masaligon. Nga gani ug unsa magani mahitabo sa iyang kinabuhi, adunay Ginoo nga nag-uban kaniya. Kay kabalo man kita or kabalo siya nga siya lamang sulugoon sa Ginoo.
dili unta moabot ang panahon nga musaka ang atuang mga garbo. Kay ang garbo musaka, lisod na kaayo tumpagon. Kay feeling manato taas na kaayo ang atuang paminaw. So mga igsuon, isipagsaulog sa atuang ni Maria, the Queenship, no? Ang reyna sa tibuok kalibutan, hinaut-unta nga dili nato malimtan ang iyahang kinaiya, ang iyahang mga hiyas nga gitagaag dakong responsibilidad apan ang iyahang pagkamakaubsanon nagpabilin. So hinaut-unta isip mamahimong umaabot nga leaders sa atong simbahan or sa atong ministry, magpabilin kita nga maminaw o mapaubsanon sa tanan. Hinaot paunta.